Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ata sa Pantalan sa Port of Valencia, Bohol guys, ni ata ani yung ilahang area. Pagkakaroon guys, musud tani ning ilang Pantalan or among Pantalan guys sa lungsod sa Valencia. Sayo pa ni sa buntag guys. Dili kay sayo-sayo, murag init-init na din ni guys kay wala ba ito silang idol ani oh. May balhin ko spikas luyo guys ka murag samaw-samaw man. Di usay masabot na akong camera guys. Unang nibalhin ko aring luyo. Wa na mga mananagat aning time guys kay nanunggo na. Ulahin na jud ko. Muna mo ang Pantalan sa lungsod sa Valencia guys, atong makita. Linaw kay ang dagat, way kisaw. Yun anay jud guys, og linaw og habagat ora giplansang dagat oh. Basta mulurang ang habagat, yun aning jud ni guys. Wa jud kibo murag lana ang dagat guys. Ato makita guys ang mga payag-payag nga istambayanan sa mga mananagat panahon sa kagabion guys oh. Ini uli nila guys ani ibutang ilang mga panagat, una sila mauli sa ilang mismong panimalay guys. Mo nang naa jud mga payag-payag aning ubos. Maglagkaw sila. Kasi klase mga panagat ani guys. Dunay palangre, dunay po'y jab-jab, dunay po'y gabubo. Bisag unsa na lang mga panagat aning mga mananagat nga ni aning dapita guys. Og pila ra may sugilanon guys, nakaabot ko sa river side Panabang guys. Ug nadani ko aning mong tanom guys. Sa akong nahibawan, buwak kuno ni nga money tree. Nindot kayo guys kay gibutang sa may atubang sa may balay oh. Ato makita guys, daplin ni sa may highway. Mo ni nagkadaiyang color guys na yellow, na green, na puwa, na itom. Muro halos tanan color ani guys nga buwak ni ani. Money tree mo ani pang paswerte guys nga tanom. Atong makita guys. Mo ni resulta sa kung lakaw-lakaw nakakita ko og money tree. Na yellow yang buwak guys. Ang iyang buwak nga itom mo na ng mga liso. Basta mo liso na siya guys, mo black na ang yung kibaling buwak. Padayon ta guys sa unahan. Ato makita din guys ang may prutas kung makita ani guys, balingbing man eh. Akong video guys kay naikag ko sa daghang buwak oh. Atong makita guys. Kana gajud guys og mo bunga to tanan, sus arang gajud daghan. Og dinhi sab guys atong malabyan ang ilahang Kapillas Panabang guys.
Nindot og kay ng ilang kapilya oh. Puro sa amin ang ilahang kapilya ni guys. Muragi sa amin na. Ug taas ang improvement sa maong kapilya guys atong makita. Nindot kaadyo guys ang ilahang chapel. Dili tanan ang kapilya guys ingon ani. Ilang ra ka kita kapilya nga di sa amin guys. Ambot lang ka sa sud ato guys, wa man kumusud. Ag sa gawas ra man akong gibidyohan. Padung unta ko ani sa akong anak guys. Pero wa na lang kumupadayon ani guys kay murag wa may tao na. Nalingaw lang ko ani video guys. Namagod po yung akong anak anis panabang mo nang musulod ako sa ilang area pero murag way tao guys. Pasensya na mo guys ug maor pilingaw nako karong adlaw ug ako mo yun guys, daghang kayong salamat, bye bye.